Adunay usa ka higayon ni ana. Adunay miduol sa ako o sa amo ang pagistoryahanay ni santop sa papamanandong niya sa kinabuhi kining maong kasinatian nga iyahang nasinati sa iyahang pamilya. Ug mingon siya sa ko nga pads nga naman pads nga sa tibok na kong kinabuhi o sa kinabuhi sa mo ang pamilya nga pulos man karisdanan kabus pami nga pamilya walay trabaho si papa labi na tungod kay ning pandemic, nasakit pagid si mama na operahan, duha pagid mi ka magsuon na akong kuya wala pagid siya makahuman sa iyahang college, pero ang ako ang mga ginikanan dili sila makatabang financially. Ug ako pud pads sa akong kinabuhi nga murag gikapoy naman ko kaysa miagi nga mga katuigan, nakasidati ko og mahimong kargador. Ang matag sako ko no 10 pesos. Ug usahay yun palagi niya nga iyan ang sakripisyohon ang iyahang madawat nga sweldo tungod kay na pay mas na kinahanglan. Nga naman pads nga ang Ginoo iyon ani man ang iyahang gihimo sa amo ang pamilya. Anong permanente man lisod? Anong permanente man nga daghay mga pagsulay o mga problema nga perting bugata? Gusto na ko makalingkawas ni Anipads. Kadisdanan, no? Krus. Mga gipasan. Ug sa ko ang pagpaminaw sa iyang sharing niingon ko, nakapangutana ka no nga nung nag-antos ka sa imong kinabuhi, nga nag-antos ang imong pamilya. Pero nga to daw baliktaron ang pangutana. Nganong dili man mo mag-antos? Nganong dili man mo kinahanglan nga mag-antos ang inyong pamilya? Nganong dili man ka gusto o kasakit sa imong kinabuhi? Nganong dili man ka gusto nga mo undergo og suffering sa imong kinabuhi? Gusto ka ba nga hayahay ra permanente ang imong kinabuhi? And later on, nakapangutana ko sa iyaha, taliwala sa imuhang kasinatian sa kasakit, problema sa imong ginikanan, problema nimo sa imong kaugalingon, unsa kahay gitudlo ang Ginoo sa imuha? Unsa kahay gitudlo ang Ginoo sa imong kinabuhi? Ug siya na mismo nakaamgo sa iyong kinabuhi. Mingon siya nga, pads, abi nimo pads, bisag naglisod mi, bisag makakaonra mi kaduha sa usa ka adlaw, pero pads wala mi gibiyaan sa Ginoo. Wala mi gipasagdan sa Ginoo. Bisan pa pads ang akong ginikanan dili makapaeskwela sa ako pero dunay lain nga mga tao nga mitabang sa ako para ko makaeskwela. The reality of suffering, the reality of pain. And sometimes, kanunay ta nga mo reklamo nga to sa Ginoo. Reklamo ta nga nung iyon ani nakabugat ang ato ang nasinati, patong-patong ang problema. Problema sa ginikanan, problema sa mga anak, problema sa mga igsuon. And sometimes, ringon ta nga, Lord, please, enough. Misa siguro kining COVID-19, no? Mga siguro tanga, hantod ka nos aman mil, Lord, nga mag-antos ni ining COVID-19. Labi na kasamiagi karon nga mga adlaw,
abibanatog, decreasing na ang mga infected sa COVID. Pero nagsunod-sunod mga Hinoong natag 9,000, 10,000. Lord, hantod kanus ang mani matapos. Usahay no, sa atong kinabuhi, ato arang makita ang mga dili maayo nga panghitabo sa atong kinabuhi. Kini mga krus sa atong kinabuhi. Pero usahay makalimuta nga taliwala sa krus, dunay mga grasya sa Dios nga iyang gibubo sa ato ang kinabuhi. Ug usahay nga po arang makita katong mga gagmay bitaw nga mga krus, mga kasakit. Usay makalimuta nga dunay grasya tabang sa Ginoo aron ta ka makalingkawas sa ato ang kinabuhi. Bisan kining COVID-19, di ba? Kuno ita nga reklamo nga asa na kanus ani matapos, pero sahay makalimuta pag-recognize nga dunay mga tao nga nalingkamot sa tua ug tabang. Isa kini mga medical frontliners na to, sometimes we fail to thank them. Usay sigara tagreklamo pero wala ta maka-appreciate sa mga tabang nga gihatag sa Ginoo aron ta makalahutay niini nga kasakit. Mga igsoon ko dyan ni Kristo, sigol ang challenge lang niini sa atong kinabuhi karon nga ang krus, kini siya nagsimbolo sa ato ang pagka-Kristyanos. Kay si Kristo mismo nag-ingon, anyone who wishes to come after me must take up his cross and follow me. Kung gusto ta nga mosunod sa kinabuhi ni Kristo, kinahanglan kita nga mupas-an sa atong krus, aron kita nga makasunod kaniya. Kinahanglan ta nga mo-undergo o gitawag nato nga sorrowful mystery of our life before ta maka-experience o glorious mystery sa ato ang kinabuhi. If you notice, no, kining dalan sa krus, no, 14 stations man gid ni, no. Tinuod, dunay agony, dunay suffering, dunay carrying of cross, dunay crucifixion. Pero unsa may katapusan? Resurrection. Resurrection. Kung gusto kita nga mosunod kang Kristo, kinahanglan kita nga muagi sa dalan sa krus. Sa dalan sa iyong krus, sa dili pa nato masinapi ang dalan sa pagkabanhaw. Ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang challenge ni iniusab kanato mo ni siya. Tungod kay ang krus simbolong man sa tong pagka-Kristyanos, we should always remember and appreciate the cross of Christ. Atong kadunay nga hinumduman ug hatagan nato og dako nga pagtagad og bili ang krus ni Kristo. Dili unta nato ikaulaw ang pagpanguros. Dili pud unta nato ikaulaw ang pagbutang og krus sa ato ang mga altar. Kay ang krus dili siya kung kalaglagan, kundi ang krus kadaugan. Ug ikaduha tungod kay ang krus simbolo man sa ato ang pagka-Kristyanos, we need to carry our own crosses in life. Kinahanglan nato nga pas-ano nato ang krus sa ato ang kinabuhi. Ikatulo, ug tungod kay doon naman kita mga krus sa lipas-an sa atong kinabuhi, makabaluon ta kita nga mo entrust, mo tugyan ni ining tanan ngadto kang Kristo, tungod kay si Kristo man mismo ang source of renewed strength. Mabito si Kristo na mismo nag-ingon nga, come, follow me, you who are weary, and I will give you rest. Diba doon ay kanta nga nag-ingon nga, kanang, He said, come unto me, you who are weary, and I will give you rest. Tapos pag-ingon po nga, kanang lift up your hands, di ba? Lift up your hands to God. He said, cast your burdens upon me,
those who are heavily laden. Diba nag-ingon? For to me who are tired to carry heavy loads, for the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Kung doon natin mga problema, we come to Jesus, no? We come to Jesus, tell Him, and He will listen to us. And He will always be with us. And He will help us carry our burdens, our crosses in life. Ug tungod kay kita makapaluman nga mo, tugyan sa itong mga krus nga to kang Kristo, mausap kini ang makapatubo sa ato ang pagtuo, paglaom ug pagkikugma ngadto sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ngano nga kita nga hatagan natog bili kining krus ni Kristo, tungod kay ang krus mao man kini ang handumanan sa gugma sa Dios. Few days from now, ato nang handumon ang kasakit o kamatayon ni Kristo. I hope nga sa atong paghandom ni ini, nga dili lang bitaw nga atong handumon ang iyang kamatayon, kundi atong handumon ang iyang dakong gugma nga gipakita alang kanato tungod sa atong kaluwasan. Palihog manindog alang sa ato ang katapusan nga pag-ampo. Sa ngalan sa Mahanong Sana, Espiritu Santo. Amen. Talaga namong Diyos, nagadayat pasalamat kami kanimo tungod sa imong gugma nga imong gipadayag kanamo pinaagi sa kasakit o kamatayon sa iyong bugtong anak nga si Jesucristo. Ang iyang kamatayon sa krus naghatag kanamo og dakong paglaom. Naghatag ka namo og dugang pagtuo, nga ikaw sa kanunay nagauban ka namo sa mong kinabuhi, tungod kay ikaw kanunay nga nahigugma ka namo. Sa among pagpadayon sa pagpamalandong ni ining Semana Santa, hinaot nga makita namo ang imong mga buhat, ug makita usab namo ang imong presensya sa matag usa, nga pinaagi usab sa pagpamalandong sa imong kasakit o kamatayon. Kami usab unta sa kanunay madasig sa pagpangalagad sa among isig katao. Pagpangalagad nga puno sa pakigugma, tungod kay ikaw ang una nga nahigugma kanamong tanan. Kining tanan ang gipangay paslamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kanyang Diyos nga makagahom sa katanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Sa
Sa ngalan sa tibok parokya sa Santa Cruz, utang ko pasalamatan si Father Richard Bantugan nga nihatag sa atong pamalandong karon nining atong recollection. Palihog ato siyang hatagan sa masipang pakpak. Salamat Father sa imong time, sa imong wisdom, sa imong kabalaan. Nga imong gipaabot, share din sa parokya sa Santa Cruz. Very profound insights sa nakapalawom sa atong parokya, labi na sa atong pagpamalandong kung unsa ang kahulugan sa cross sa atong kinabuhi. Ang importante nga ang very fitting nga ang atong pamalandong sa Santa Cruz maupoy atong parokya igo sa kasaulugan sa Semana Santa nga reflection. Karon atong ipasunod ang atong penitential rite o niya mahimong konklusyon nato ang atong general absolution. Palihog manindog. Sa ngalan samahan sa nakog sa Espiritu Santo. Ang grasya, kalinaw ug kaluoy gikan sa Dios nga Amahan ug ni Hesukristo nga atong manunubos maanaa kaninyo. Ang Dios nagtawag kanato sa bag-o o pag-usab. Mangayo kita kaniya sa grasya sa kinasing-kasing nga paghinulsol. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu nga balaan aron maglimpyo kanamo diha sa mga tubig sa paghinulsol. Ang amo nga espiritu maghimo unta kanamo nga usa ka buhi nga halad aron nga bisan asa pinaagi sa iyang makabuhing gawom, magadayeg kami sa imong himaya ug magsangyaw sa imong may gugmaong kaludot. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Karon atong paghimuon ang atong examination of conscience. Dunay mga na-assign nga mo lead sa atong mga pangutana, mga pamalandong, palihog og lingkod, ato karong basahon ang una nga mga giya sa atong examinations of conscience. Palihog lang og adto dito sa kanang. Nakadaot bakos sa uban, pinagi sa pagdagmal sa kinabuhi, o bahin sa lawas, sa dungog, sa maayong ngalan, o sa mga katigayunan. Napildihan ba sila tungod kanako? Ako ba'y responsable sa pagtabang nga kuhaon ang bata,
o panikamutan nga makuhaan? Nagsugod ba ako pagdumot sa uban? Nahilayo ba ako sa uban tungod sa mga bingkil, panag-away, mga insulto, kasuko? Makasala ba ako pagdumili, pagmatuod sa kawalay sala sa uban, tungod sa akong ilabihang hugma sa kaugaling? Buot bagayod ako sa kinasingkasing nga malingkawa sa sala, nga mobalik ngadto sa Dios, nga magsugod og bag-ong kinabuhi, ug nga mosulod sa usa ka mas halawom nga pagpakahigala sa Dios. Gituyo-tuyo ba na ako nga sa paglimod, sa pagsugod ug sa mga sala nga grabe na sa nangagi kong pagkumpisal? Gituman ko ba ang gihatag nga penitensya? Gihulipan ko ba ang bisan unsang kadaog nga akong nahimo sa uban? Gipaningkamutan ko ba nga ang pagbigay sa mga saad aron pagpuyo ako mas maayong kinabuhi subay sa Ebanghelyo? Gibutang ko ba ang akong kasing-kasing diha sa Dios, sa ingon nga gihugma ko gayod siya sa tinuoray, labaw sa tabang mga butang, o gituman ko ang iyang mga sugod. Ingon sa usa ka anak nga naghigugma sa iyang amahan, naghupot ba ako og usa ka matarong nga tuyo sa akong gibuhat. Nag-ampo ba ako sa buntag o sa gabi? Sa akong pag-ampo, gibayaw ko ba? Tinuray ang akong hunahuna o kasing-kasing ngadto sa Ginoo o mga pulong balabang kini? Gihalad ko ba ngadto sa Dios ang akong mga kalisdanan, mga kalipay o mga kasakit? Midabot ba ako sa Dios panahon sa pagtintal sa ako? Ang akong pagtuo sa Dios, ligon ba o walay pagduha-duha? Magligi ba ako sa pagtubo sa akong kahibalo mahitungod sa tinuohan, sa pagpamati sa pulong sa Dios, sa pagpaminaw sa mga pagtulunan mahitungod sa tinuohan, paglikay-likay sa mga peligro sa tinuohan? Kanunay ba ako nga malig-on og way kahadlok sa pag-angkon sa akong pagtuo sa Dios o sa simbahan? Buot ba ako nga hiilhan nga usa ka Kristiyanos diha sa kinabuhi nga pribado o publiko? Naigugma ba ako o nagtawod sa ngalan sa Diyos? Hisadaan ko ba siya diha sa panamastamas? Nanumpa ba ako sa bakat? O gigamit ko ang iyang ngalan sa way hinungdan?
Gisantos ko ba ang mga Domingo, pinaagi sa hingpit nga pagsalmot, uban sa kaligdong kanila og debosyon. Doon na ba'y mga Diyos-Diyos nga akong gisimba, pinaagi sa paghatag kanila og mas dagkong pagtagad, ug mas lawom nga pagsalig, kaysa akong paghatag sa Dios. Ingon sa sapi, mga anting-anting, ug uban pang tinago nga mga buhat. Nagtanon ba ako og matuod nga gugma alang sa akong mga isig katawo? Ug gigamit ko ba sula alang sa akong kaugalingon, mga tuyo og gihimuan ko ba sila niadtong dili ko buot nga buhaton kanako? Naghatag ba ako og grabe nga iskandalo pinaagi sa akong mga pulong ubuhat? Sa akong kinabuhi sa panimalay, nagtampo ba ako sa kaayuhan o kabulahanan sa unang sakop sa panimalay, pinaagi sa pagpailob ug sa pagmatuod nga paghigugma? Nagmasinugtanon ba ako sa akong mga ginikanan, diha sa paghatag ko kanila sa sibo nga pagtahod o pagtabang kanila sa ilang mga gikinahanglan? Nagmatngon ba ako sa paghatag o Kristohanong edukasyon sa akong mga kabataan ug sa pagtabang kanila pinaagi sa maayong panig-ingnan ug pinaagi sa pagbansay sa otoridad ingon sa usa ka ginikanan? Wala ba ako magluib sa akong kapikas diha sa akong kasing-kasing ug sa akong mga relasyon sa uban? Nakigambit ba ako sa akong mga tigayunan, uban sa mga pobre? Gihimo ko ba kutob sa mahimo ang pagtabang sa mga biktima, sa mga gidawdaog, disgrasya o sa kakabus? O wala ba ako'y pagtagad o giminusan ba ako sa akong mga silingan? Labi na sa mga kabus, mga masakiton, mga tigulang, mga laing tao, o mga tao nga laing kaliwat. Sa akong trabaho, makiangayon ba ako, makugihon, maligdong, o guway paglimbong, nagaalagad sa katilingban tungod sa gugma sa uban. Magbayad ba ako sa hustong sweldo sa akong mga sinuhulan? Nagtuman ba ako sa akong mga saad o mga kontrata? Doon na ba ako'y pagtagad sa kayuhan o kauswagan sa katilingban sa mga tao diin ako nagpuyo? O nagpuyo ba ako kinabuhi nga nagatiman sa ako lamang kaugalingon? Nakigambit ba ako sa kaning maayo nga akong nahimo diha sa buhat sa paglambo sa kangayan? Maayong pamatasan, panaghuyhoy o panaghiginugmaay sa katawhan? Nagtuman ba ako sa akong tulubagon sa pagkalungsuranon? Magbayad ba ako sa akong mga buhis?
Kung anaa ako sa otoridad, gigamit ko ba kini alang sa akong kaugalingon o kaayuhan, o alang ba sa kaayuhan sa uban, diha sa usa ka hiwa sa pag-alagad? Nagmatidod-anon ba ako? O wala mang lupig? O gidaot ko ba ang uban? Pinagi sa limbong, butang-butang, libak, hinanali nga pagulam, o pagbutyag sa usa katinaguan? Nakakawat ba ako sa butang nga kaugalingon sa uban? Gitunguha ko ba ang kabtangan sa uban supak sa matarong ug sa kasarangan? Nakadaot ba ako niini? Giwilipan ko ba ang butang sa uban ug nabayaran ko ba ang ilang napildi tungod kanako? Kung ako ang nadagmalan, andam ba ako sa pagpakighiuli tungod sa gugma ni Kristo o sa pagpasaylo? O nagbaton ba ako sa pagdumot o sa tinguha sa pagpanimalos? Asa man gayon magdala kanako ang akong kinabuhi. Ang paglaom sa kinabuhing dayon maubay naglamdag kanako. Maninghamot ba ako sa pagtubo diha sa kinabuhi nga natarong pinaagi sa pagampo, pagbasa sa pulong sa Dios ug pagpalandong niini. Sa pagdamay sa mga sakramento, sa pagdumili sa akong kaugalingon, nagtinguha ba ako sa pagsumpo sa akong mga bisyo, sa akong daotang mga hilig o kailibgon, pinanglitan sa kasina, sa kaulit sa kalayon o ilimnon? Nagpahitason ba ako sa mapagarbuhon? Naghuna-huna nga mas maayo ako sa mga mata sa Dios o nagtambay sa uban nga minos sila kaimportante kanako? Ako bang gipahamtang ang akong kaugalingong kabubuton diha sa uban sa walay pagtahod sa ilang kagawasan o mga katungod? Nagbantay ba ako nga balatian ug tibuok kong lawas nga putli ug malinis ingon sa usa ka puloy-anan sa Espiritu Santo? Wala ba namo pasipadi ang akong lawas pinaagi sa pagkigilawas sa kakulang sa kaputli, sa malaway nga mga sulti-sulti ug huna-huna, dautan nga tinguha o mga buhat? Nagpatuyang ba ako sa kahilayan? Nagpatuyang ba ako sa pagbasa, sa pagsulti, sa mga salida o kalingawan nga supak sa Kristohanon o tawhanon nga kaligdong? Gidasig ko ba ang uban o pagpakasala pinaagi sa akong kapakyasan o sa pag-amping niining maong sukdanan? Nagabuhat ba ako supak sa akong konsensya tungod sa kahadlok o kaulaw, pagpakaroon ingnon? Maningkamot ba ako kanunay sa pagpamulat diha sa matuod nga kagawasan sa mga anak sa Dios? Sumala sa balaod sa Espiritu o
Uulipon ba ako sa mga gahom nga niya sulod kanako? Giunsa man ako paggamit ang akong panahon, ang maayong panglawas ug kusog sa mga gasa nga gihatag sa Dios kanako. Nagtapol ba ako o nagpalabi sa pagluling hayaw? Palihog manindog alang sa atong general absolution, palihog og duko sa inyong mga ulo. Ang Dios nga mahan dilibuot nga ang mga makasasala mga matay, apan nga mobalik sila sa Ginoo og mabuhi. Siya naguna sa paghigugma kanato og mipadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan nga atong mangluluwas. Ipakita unta niya kaninyo ang iyang mga maluluyon nga gugma o gihatag unta niya kaninyo ang iyang kalinaw. Kitang tanan. Amen. Ang Ginoong Hesukristo nitugyan sa kamatayon tungod sa atong mga sala ug nagbanhaw siya alang sa atong kaluwasan ug gipadala niya ang iyang balaan nga espiritu ngadto sa iyang mga apostol ug gihatagan niya sa kanila og gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Pinaagi sa pag-alagad nga gitugyan kanato maluwas unta siya kanunay sa kadautan ug magpuno diha kaninyo sa iyang balaan nga espiritu. Amen. Gihatag kanato ang espiritu nga maglilipay alang sa pagpasaylo sa mga sala. Diha kaniya moduol kita sa amahan, maglimpyo unta siya sa atong mga kasing-kasing ug magbiste siya kanato sa iyang himaya aron nga magsangyaw kita sa mga makagagahom nga buhat sa Dios kinsa nagtawag kanato gikan sa kangitngitan ngadto sa kasidlak sa iyang kahayag. Amen. Og magapasaylo ako kaninyo sa inyo mga sala sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Mga pahinumdom, una, salamat sa inyong pag-apil karon sa atong Paris Recollection. Una nga adlaw, duha ka adlaw kini sunod-sunod. Ugma ang atong mamumulong nga mohatag sa atong reflection si Father Michael Casinilio. Maulang gihapon ang dagan sa atong recollection. Kung naay ganahan nga mo apil, walay na overdose og recollection. So, pwede gihapon mo apil og kung ganahan. You are very much welcome. Sa mga aktibidades, mga sumusunod nga aktibidades sa Tibo, Kwarisma, Semana Santa, kabalong lamuna na nakapost sa likod kunya sa ato pong Facebook page aron masundan ninyo ang mga activities sa atong parokya. Sa Miyerkules, misa sa mga masakiton. So, alas 9 sa buntag. Paghimuon ang pagdihog sa mga masakiton. I think normal naman na schedule natong tanan. Atong isipon nga ang tibuok nga kalihukan sa Semana Santa usa ka journey. So, sugod ta karon unya tuloy-tuloy ang atong pagsunod kang Kristo, journey to the cross. Kaya the only way we get into the resurrection is through the cross. So, may unta nga kamo makauban, makasalmot sa mga kasaulugan sa Semana Santa sa atong parokya. Salamat, may gabi sa tanan, palihog manindog alang sa katapusan nga panalangin. Ang Ginoo manaha kaninyo, o manalangin unta kaninyo ang Dios nga Amahan, o ang Anak, o ang Espiritu Santo. Tapos na ito, Santos nga misa, panlakaw kamo, dadang gugma, o kalinaw ni Kristo.
Mayong gabi sa tanan. Na ako'y na bantayan nga murag wala na nauli diri. Ako lang kolektahon kay aron nga magamit pa ugma.